League of Underground Rap Enthusiasts, year-ender 2022, natakaroon diri sa Vapors Hub, Bohol. Nindot kayo nga event, karong nga Pasko, dagang salamat sa Vapors Hub, Ma'am Zoila, Sir Tom, Sir Bencel, o tanang staff diri sa Vapors Hub. So, first battle of the night, DMNQ versus GB. So, wala pa man noon hanggang naging binata, kay dami na ng hamon na hindi ko winakala. Ako'y hinuhusgahan base sa aking kamalian, katayuan mo sa Thank you, Ray. Shout out, Animatrix, then Chenley, ang Uyab Mark. Walang kabuluhan, ng daming katanungang pumapasok sa isipan, tila ba lahat ng ito ay walang kasagutan, kalungkutan at sakit, bighati at galit. Shout out ko sa 6300 Apparel, BGS Twins, Sonata Crew, Bagong Punla o Distract Production o sa akong asawa dahil. Love you. So mga sila, daw sa atos coin si GB. 2 minutes. Mag-ilong ta para ni DMNQ. Yo, gang! Game! Katapusang duwa rong tuiga. Pasensya pero medyo nahupda na gideya. Pero sige pa dayon, mas kailanganin ang kargada. Sige burak, tanawang tagdimamapandol yung kontra. What's up, Mr. Golden Boy? Ang minansagang produkto ng Booy. Di katuuhan, mas maaan pa kang evolution ni Tarzan. Yawa na. Stay Tarzan yun. Yeah, check. Kaya ang makapangbis, munayahang tumong. Malipay siyang makapang-apak sa uban, samutnas mga upaw, nga di yun kapugong. Imo pang gikomentan si Bandong nga, sabit di siya katunong, waka mauwaw ang taong imong giingnan na dudong kay isa sa pundasyon ani nga kalihukan, nagpadayon og suporta hangtod karon. Nga nakig-beef mo ka ni Zero, pailang JJ jud kayo, dili na issue, real talk na amigo, action nag-ex yang mata, mura na kag marshmallow. Yat bangan bitaw kang Charles, wa man kay nahimo, pasumangil og ginom tubig para di halatadong paos. Sa sige balik-balik og ginom tubig, ang fluid bisaka nas utok, hydrocephalus. Sige tingog taman sa makaya. Sige tingog uton mo kubsan ka ginawa, sige birit, aton mo collapse kaniya club og kalit nga mura pag si Jobit. Ay kabalaka, after this round you have 2 more. Yeah. Round 1, GB. Baga, sa di pa nasugdan, may gabi sa tanan o may gabi sa akong kontra. Lord game! Yeah. Speaking sa imong mga linyang, puro syagit, dilibugat. Kaysa nako nga brutal. Kaya ako mga lines minimal. Pero kung spit, literal na kanibal ng animal. Kanuon ti kag tibuok. Tawga ni anaconda. Ingana paglamon aning batang kulira. Shit, puro kag taes kung sinelas ning pilit. Piling gangster ning panit. Pero kung naigubot, manig-igit na ning sirit. Oh, don't forget sa akong bit-bit na shotgun. Kung pabuthon ni si mong dunggan, promise, wasak o na dyan kay madunggan. Naganahan pa kag maminaw kung bungkag na imong eardrum. This motherfucking liberated, naghandom og dako. Maski ang kagalingon, kabalo ni siyang flat-sisted. Kaysa nako, proven og tested. Ingana ko kay exaggerated. Aggressive sa mga punches nga gipang bitaw. Peras nimo, murag nilungag, wag tubig, hilaw. Luto, nga bahaw. Ibuwad sa init, dahil prituhon, labas ani, ampaw. Kaya kinong kontra, uhaw sa kadaugan. Kung dili lang lutuon, nga laban, murag may kaon, ako gumandaan. Ingana pag spit og flow, bro, makapakpak. Pasikati, pag simong agi, ang pugpo, makapak. Sige, ba? Tawa na. Kada yung gipang buhi ang linya, di na ko ana budutlan. Kada spit ni mo sakit, murag dungog sa mo dalonggan. Mo kay gibuhi ang gahi, plema sa tutunlan. Yawak kay kang experience ang isgutan, aminadong lamang kay kanako. Kay dugay na pag kang garap, pero nagpabiling tangawak, nagpabiling distract. Ako naning kamot nga magkaton sa mga kasipanan, bisag alanganin ng preparasyon, nantod nga mo level up. How ironic, ako ang baguhan, pero murag ikaw pa may nabiyaan, literal ka nga level gap. Yawa na ni Ron. Ay, kawala ka. Saktong Pasko ron na ako'y regalo ni mo. Gipalit, yun ako nituyo para ni mo. Ha? Karoon ka. Kaya ba kung para makabuo ka og solid nga rounds, na ako regalo ni mo. Kani pabuti. Tawa ka ni. Tawa ka ni dildo, pinggir-pinggir ka may ba?
bawa mo na wagada kung dildo. Kaya mong lines walay kwenta kasi walang kwenta tong simento. Yawa kang buanga ka. Buha ko yawa. Sige, freestyle. Tagalog pa ka sa duha ninyo, Arki. Dunong-dunungan, yan ka, matuturuan. Dahil kapag ako ang nagturo, parang sirketo, aking rounds, makukuryente, kabagkos kuryente, yung malalasap. Dota reference, siguradong malala yun. Yawa tayo, eh. Round 2, GB. Round 2, game! Sikat daw niya akong kontra. Artistahin ang dating. Murag si Dominic Utsuka, katong mamaligyag na baha, arong ingnog daghag kwarta, inig hapon, mang nabada. But wait, there's more. Sikat yun ni siya. Kinsay nakahinumdom mo tong salida nga Lords of the Ring. Katong dakog mata, murag iring. Tanawa ay. Anggit kay buing. Piste bro. Mo na nakatatak si mong mindset for bida. Bisag maingon sila ikaw, ako'y kontrabida, ikaw ang bida ang salida para nako just toxic. Kana imong pagka-sane sa imong pangan, ako mismo imong putol. Oo, santos ng imong pangan lagi tol, pero mong giatbang kay demonyo, din mo agig karatol. Tawgan ni Kratos, I am the God of War in this game. Kay mong estilo sa game, gas-gas, karaan, murag duwa nga break game. Akong gi-change akong estilo, kay dili kabalo ang kontra mo flow. Real talk ba bro? Sige ka ugo, pero imong mga lines wala mingro. Unsaon mo pag-glow, kay imong pagkabatol imse, di kabalo mo flow. Go, grow, glow. O di ba, pang itoy ra nga reference. Kay real talk bro, layo kay tag-difference. Gusto ka real shit? Kada bit bitaw na ko bit na ay mapaksit. Grabe ka init akong hit, imong kalandag ako mangit-ngit. Imong kamaayo, tamo na sa epic. Kaysa nako nga pang mythic o panigurado. Taas kay kag expectation ng niya match up. Pwes, ayaw pag-expect. Kaya kung respeto, diha nimo, mahimong disrespect. Uy buyog, taman-taman, hantod, illuminate. Kining burikat salyur, mayroon syagit, pero di kabalo mo penetrate. Karon kabalo na ka, kung kinsa to'y halimaw na tuduha. Bra! Last round, you and you. Yawa naman sa storya ni. How ironic, nagpaka-animal, nagpaka-animal ka sa jungle. Go, glow, grow. How ironic, yung mga bara, wala yung nutrients, mong di may mabusog. Yawa ka. Imong naong murag Pokemon wa ni evolve. Nim inom pa kag bear yawa. Sige to kag gahi nakasaboy. Iloy-looy kay imong naong kag daw bunggoy. Ay sigpasikat ani doy. Yung supa tong dildo para na kayo finger loy. Yawa na ninuod og buang salamat kay. Yawa, suga sa buwan. Sige pa dayon, naka-blue. Magkag-down. Mag-down, Pikachu nga blue. Susuot, makag 600, katoo kag nalipay si Busmak. Di ka angay pang model. Anggal kay pang bouncer, kay bahay, kay kagnaw, pwede na pang dipinsa. King naan ni gira, pwede na kang ipaon, nga mura o kapgo. Yawa ka, nagpaka-animal. Sa to animal ha. Ay, kumala ka eh. Ikaw na sa ta. Relax. Nagpaka-animal. Nagpaka-animal ni sa jungle. Nagpakasungayan mula rhino, mamuti sa hungkayo, nga murag albino. Yawa na ta ni Ron. Ano na anturain ni Rod. Imong garbo mo, imong patagat ni mo sa impyerno, Lucifer, demonyo, kagagdaong. Napay paha ko. Ay! Bistado. Yawa. Kabalaka kay maone, bistado. Kato kag di ka madakpan. Ikaw to gabi, katong nanguot og bilat sa... Tanan ni mong gikutan, katong pag yung nasunugan. Sinilas maka dire. Kay bawa kang no sleepers ang rolls. Diya ka afford. Gaan tay
Kan bigit. Na, palit sinilas, $3. $1 a time. Last round, GB. Yo! Kining isa, piling virgin, kining tukmol. Pero maura ni virgin nga ultimo paglolo, di pa kabaw mo handol. Round 3 game. Ingani pagmak aning tao nga murag na sakit og hydrocephalus. Kusog kay ka magpabibo pero ang nabibo ikaw ra. Dili ka tender o kayo pag-asta nga juicy ka. Hat kunuhay ni siya. Pero para nako dogs ra ka. Unsa man, pure na ka. Itanaw na ko nimo i-foods pa ka. Ug kalami basag paon aning tonto. Pero mahaglok lang ko. Basig kasuhan pa ko ninyo animal abuse. Manang ako nalay mo refuse. I'm not saying that I hate you. I'm just saying na kung maligsan gani kas gawas, ako mo'y driver adto. Round 3, sa akong pinupinuhon. Kining bata, kaning MC nga way buot, atong kilo-kilohon. Ingana kapait ang imong maagian. Torture, sobrang sakit ang imong matilawan. Bagtik ni stugmaan, kisa nimong kuwang-kuwang. Super gahi daw ni siya, pues atong suwayan. Naghilas-hilas, magpikas-pikas kung bagtikay tag mga rima bro, di ka kaapas. Taas na kag naagian, layo na kag naabtan. Kung si JB imong kaatbang mura kag mabiyaan. Kapait sa pamati sa kulba-kulbaan. Kasakit pagkanindot nimo sipa-sipaan. Kada spit sa akong words, double meaning ang igo. Pauwanan ti ka bara on the spot si mong bungo. Sa mga tirang naglagubo, kining tungaw makayango. Kay ending sa akong mga rounds, ikaw rapod ang mayabo. Baho imong estilo, pang 90s ka na bilong. Sakto sa imong pormahan, murag tukog dakog ilong. Lami ni ilubong. 6 feet below the ground. Di ko hambugero sa kusgahis underground. Pound for pound ang timbang, iladon ako sa crowd. Kada bounce, bagtik ang flow. Ingana ako ang sound. Bisag kung saon ni mong sabay, dili makuha akong crown. Super rookie ra ka boy, dalir ka nako nga mapaong. Karon kabalon na ka. Kung kinsa jud the best nga halimaw natong duha. Bra! So, welcome. First battle sa Dora Gabi. Daghang salamat sa Playa Multimedia Studio sa pag-sponsor ng event. Rapcon TV, Vapors Hub, Biscay Clothing, Rootsco. And let's proceed na sa judging, no? First judge, Buloy. Yo, Buloy Sharabe. Akong boto, gihatag ni GB. All 3 rounds, pero dilibot pasabot nga hinay si Demenkyo. Sayang lang, dagan siya, murag lines nga, wa siguro mas fit or kuwang og preparasyon. JB all 3 rounds. Yo, Barbarian, akong vote kay kang GB. Pero ako kayong props kang DMQ kay bisag sa ilang schedule karong December dagan siya battle tungag gyapon siya karon. And then sportsmanship o na siya freestyle nga elements ipakita. Nagyapon siya points pero di pasabot nga wala siya why ayo yung preparasyon, nakalimot lang yun siya, parehas laga prepare pero mahitabo gina sa battle. So JB. Yo, Jaja di ay all 3 rounds yapon ko ni JB kay consistent siya sa iyang kada rounds niya, hinlo ang iyang pag-deliver. Ya props sa iyang kontra si Domingo. Lindot man unta iya kaso murag dagan siya sa Istanbul, nakalimot siya sa uban, murag na busy siguro. All 3 rounds, JB. Luigi, akong boto ang ihatag ni JB pero sa round 1, ako itong ihatag ni DMNQ kay grabe yan dalang bars niya. Joke sa kang JB. Pero props gapon kay DMNQ sa round 2, round 3 kay dagan siya nga split ups pero grabe yung baon sa unta ato nga wala niya ma-deliver og sakto. Straight man ang kuha ni JB ang performance so JB. So plaintiff in Korean kay GB ko no pero doesn't mean nga si DMNQ is kusog to yung mga linya no though kabalo jud ko ni DMNQ gikan pa siya Cebu ga battle so di kay nga na preparation pero I know sa yang capability nga kaya gid niya pero do kato siya pwede to ni ma-punchline no nasuwat ra gid to pero props kayo bisag wa freestyle ra to kusog kayo ang punch niya so more So, vote sa judges, 5-0. Daog si GB. Mapada pa rin GB. Salamat sa usawa, I love you.